Nilusad og final testing and sealing sa mga vote counting machines kun VCMs ang mga electoral boards kun EB sa Daniel R. Aguinaldo National High School kun Drans. Dinhi usab mobotar si Presidente Rodrigo Duterte ug Davao City Mayor and Vice Presidential Candidate Sara Duterte sa eleksyon karong Lunes, Mayo 9, 2022. Atubangan sa media ug sa Ateneo de Davao Blue Vote, giablihan sa mga electoral boards ang mga kahon sa VCMs ug gipakita nga kompleto ang mga parts ug kable niini. Nagpahigayon og diagnostic test ug mock election sa mga volunteers dinhi salmot usab ang team sa DXDC aron masayran nga sakto ang pagbasa sa balota sa machine. Sumala ni Professor Ramon Belano III, ADO Blue Vote Director. Importante kini, una ang eleksyon nga ga-function ang mga VCMs ug zero kung wala kini unod nga mga boto. Right now, no, dito sa Drans, okay naman siya, no? Functioning naman lahat, no? Very minor yung mga problems na nakikita natin. Human sa final testing and sealing, gi-reset o giselyohan ang mga VCMs. Gilauman sa COMELEC pinaagi sa gihimong final testing and sealing nga makahatag kining kumpiyansa sa publiko nga masaligan ang eleksyon karong Lunes. Gimontar sa Drans ang isolation polling precinct kun IPP alang sa mga voters nga adunay sintomas. Samtang gihugta na sa kapulisan ng seguridad sa Drans, dinhi usab mobotar ang Pangulo karong Lunes. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.